Pre. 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 Giubo ko. Saan naman na? Mana na corn burp? Oy pre, asa man ka? Dala lagi kag sako. Wan pre, kanang hatagay ro sa mong barangay ba? Sako man akong gidala, manghinaot ko nga nagagyatag para makakaon kong pamilya. Mao ba pre? Hatag ba ha o dagan imong madawat? Meanwhile, Pre, kumusta pagkatagay dito? Murag sako ra magyapon na imong gidala. Sako ra gid pre kay saon mang tulo ra man ni katinapan ning gyatag nya. Sako ning kong gidala. Okay. Diinas na pod. Gasa ko no. Okay. Tulo ra gid ka buok. Kabuhay mo pamilya ni pre. Mabuhi pre pero tipong saluta. Pre yung nadawat. Tulo ka bang tinapa. Pagkaulaw manaoy ako pa yung gibutaran. Apilan pa na ako nagatas. Pre mami sa mo pre. Pero wa gyud ko kaon ng sardinas. Grabe hapon ni mo pre. Di na giday ka mukha og sardinas. Samdayan yung ginasudaan. Namo sargad taon pre. Kau inulak sa kong asawa nga. Siga kaig mata. Murag-murayan. meanwhile, Mao lagi pre kay tulo ka sardinas, 11 ka anak. Usaon ako ni pagbudget niya. Nana po ko'y nakitaan ganina sa radyo pre nga. Extended na po ko ning warranty pass kay tungod aning corn beef 19 ba wala pa naayo. Ikot sa ribeta ato pre. Tatala pre kay mo Ikot ang sa ako ari. Taple. kapoy gyud ko. Tulor mo tagong sardinas ni mo prisa. Kolora pre, mo na usap pre kay nangayo mo gudto ka. Ayo dili ako mangayo pre. Mo na. Tudluan na tika pre kay sa pagluto ng sardinas kay kumusin ko pa yung anak nga. Yung nagkaigo. Mao lagi pre. Kung katagan. Extended man kung warranty good kay anang corn beef 19. Tuduan lang tika pre yung sa pagluto ng sardinas ni mo. Pre. Pre. Pre, Unsa naman na? giubo ko pre. Basis ko na pre. Corn burp 19. Di po no dagay pre kay ako po manakot. Ikado ra na pre. Bitaw pre. Kani imong tulog ka bug sardinas. Imo nang lutoon para makakaon imong anak. Mao lagi pre. Namo ra kalderong nako sa inyo ha. Oo na pre. Kaugag pasas baboy ba tong mga linat-ang, linat-ang kapayas. Maayo na pre. Imong buhato na pre. Pabukal kag mantika. Dayon itunod nimo ang sardinas nga tulog kalata. Dunganon pre. O dunganon pre dayon. Imong sabuan og usa ka balde pre para makahigop gyud mo tanan. Pre nya saon man na. Iapil na ng lata ana. Nya na magkari sundang sa inyo pre wala. Murag wala gito pre kay gikawat ng pugod to. Kawatan. Wa man kay sundang pre, pwede ra pog i-direkta ni mong tunod sa kaldero. Apil ang lata. Kuya pila ng lata. Sige pre. Para dugay mahurot. Ako sa aton kay basig gutom na to sila ba. Sige pre, kay wayo. Sige pre. Tagaan ni ati ka.